man to si boss bay. Klaro ka ay. Sa oras dira. Butik ka may demandar. Na, mauna ni ron may klaro dito si boss ba. Laaya eh. Oh, unsay tugtugan ang headset nimo? La bay, patso pa na ni. Atay. Tuara oh. Tayang parking uy. Di katawan na, uy. Mao na si Marky. Taya ni, late na. Pasensya juga ayo ah. Tayo ni, Kaya no, uy. Oh, nako transaction dito pero karon sige na okay na nako, larga. Gitar, goodbye. Unsa man eh? Jacket ni mo. Ah, grabe isuot pod na unsa naman eh. Oy. Ani. Puds. Haba-haba, boss. Tamisa sa Apollo nya tara, larga. Tara. Si Marky to, di ba? Si Marky jud pre. Grabe pre Marky bay. Pusi pasahero niya sa una pre, na-close niya ba? Sisi, tawag ko na tata. Parang Marky. Man mamansin pre. Lasa to hanay. Parang Marky. Yo! Hati pre. Mabuha kayo sa ato pero patulong siya dire. Di lang, ato lang paabutan pre. Pinamis pa ni Marky pre. Pre, na dire pre, grabe. Lasa Pwede mo. ka may fist bump, fist bump. Gani. Paparoy na ko na, relax mo dragon. Maka di naman di na mo fist pump. Pwede Ano naman kayo si labay. Kinsa, Pare mo di ay. Marami dire masayro, natural. Masahiro gyapon mo pagbago. Pepe, lailat na ng kabilaw da pre. Dah bulaw? Ay, mo na pre, respeto ba? Wala akong gusto pre. Ug pintikon ta ka. Ay, grabe po na imong kwan. Ayaw po di na masahero ra gani ta diri pintiko naman nun tanim mo. Basta ba? Respeto lagi! Respeto. Why lagi? Ay kamay oy. Ano gana ako mga batos? Batos? Batos daw pre. Puri. Nang asa kay gikan na ng mga batos nimo pre. Ay naunsa. Nagadula ka gran online? Run online? O gadula ko na ng high school ko pre. Unsa man ngadula pre? Basta ka ng online game siyempre nga gamit ang computer ba? No, role playing game ba? Ay oh, puti ka may kabalo na ko ana day. Mo na ikuan karon. Kailan ako ang server mo gudang tagiya sa server na diri sa Pilipinas si Dep. Ang iyang page kay D Games. D games? Oh, tama nyo na dungog. Siya ang tagiya sa server diri sa Pilipinas, saran. Puti ka may pero kung saan hindi mo na sila pagkuha, pre? Relax ba nung samang ka? Dula ka na grand online, no? Tara sila, 1v1 ako ni sila tanan. Giduel ni mo na sila pre? Duel ako ni, una nang gipilde ka ni, si Kay. Pilay na ako sa inyo, Kay. Si Kay? Kay. Kay? Oh, gipilde na ako na, 1v1. Wala na ka-score sa kuha mo, na ko nga, sabot na mo. Pag once mapildita mo, pangayoon akong oras ninyo is 24 hours. Grabe ko agreement, boy? Pag man, napilde na ako si Kay. Ito na akong gipilde. Si Christine. Lords. Same lang gyapon 24 hours nakuha ng 24 hours niya karon. Og lastly, Grabe. kani si Kim. Si Kim. Kim na pangalan ng idol mo. Piti ka no. Piti kayo. Pinang Tinood pre, gipildi rin mo na tanan sa run online pre. Kapila din ako balik-balikon dapat sa imo Jong. Bisan pagsakit istoryahon pero kana sila gibang pildi na nako na. Di basta-basta Oo, mo. din yun. Mas tigin mo. Oo, nasa kuha ng oras na nila. Quality kayo. Pero dili lang bas na sila player pod sa run online. Usay but pasabot nimo pre. Talented na sila, boy. Ti kamay dili lang na sila gadula. Talent na sa mga talento pre. Na sila talent tagsa-tagsa nga talent. Unsa man? Pasiklabi daw mi pre. Pakita na sa mo pre. Sige na. Baka naman. Pre, sige na pre. Ten. Yes boss. Pasiklabi ragod kay isa lang. Kano, alo to. E a partir desse momento, taca aqui o puro. O bom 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 bom. Puti kamay pre. Di kamay na pre. Uy. Kiwasa yung pare eh. Power kay performance mo. Piti ka masayo ba? Isa pa lang na, ha? Isa pa lang sa mga batos na ako na.
Kanang bulaw pre ba, ha? Gusto ka ng bulaw? Mhm. May problema na, basta ako ang oras nila. Ako yung magmando na. Kana. Kim, Yes, boss. pasiklabi kaysa lang. Naginan nyo to? Power ka pre, walop ka. Ikaduha to na ako nga batos to. Yo, boy. Uy, Wala lagi mo gran online. Mas naigaan kag mayo pre. igo kayo yung lagi pinti kanino. Pero ayo sa dira ka na pa isa pre. Pre, ka na pong isa pre pa. Sigaw ba? Noon naman kayo mo na mag-iurot masayaw ko mga batos. Pusda naman na Adria pre mo bitang oras anak karon. Sigaw. Okay. Andam ba ka dira? Andam kay boss. Pasiklabi rin ko gisa. Nito sa bay. Burak. Nice ka, Kay! Nice ka, Kay! Diyo ko eh. Astig kayo pre. Abtik ba? Tika ni kitong ubag kasi Bin naman na. big performance pre. Uy, relax. Buraka man mo sayaw na. Wala kay ba wild kay ba? Wild guy, no? Wild kayo ba? Mana akong ginaingon sa inyo, ha? Gusto dyan mo nga na chika. Gusto pre. Tuga, Kaya may yun. gusto ginana klaseng chika pre. Sunda lang akong gibuhat. Pakigduwil mo sa mga chika sa run online. Pero sabot mo daan. Pag mapilde, sugal oras. Magpapilig ko PC. Kunya, di sa ko magdugay, kinapamilakaw karon namin mga transaksyon. Transaksyon mo sa klaseng mga transaksyon na pre. Yes, boss. Abre. Srade. Kanya, mato sa mi. Grabe pre, wadyo kay pilim sa isa dira. Ayun na, pagdula mo grand online ninyo, ha. Let's go, girls. Astig, piti kayo ba? Balik ni kudula gran online bay. Ako po siguro no. Maayo na pre. Aron mga chika-chika ta.